Sa nagkaduol nga paghinumdom sa kalag-kalag, namatikdang mingaw pa ang mga terminal sa bus sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pipila ka adlaw na lang una ang kalag-kalag. Apan kamatikdan nga pipila pa lamang ang mga pasahero nga makita sa eastbound bus terminal sa Cagayan de Oro City. Si Mary Jane, gipahimuslan ng kamingaw sa terminal alang sa iyang pag-uli sa Iligan City para dito na mag-obserba sa kalag-kalag. Siyempre pag mga kuan, usually pag hapit ng kalag-kalag, kuan na biya kayong mga mga tao. So dasok na jud na siya, usually dasok na jud kayo siya. So mas okay ka rin aron nga panahon nga hindi pa ipanguli kung asa man mag-uli. Istikto sab ang pagpatuman sa health protocol. Gani una pa ka makasakay sa bus, kuhaan una og body temperature ang pasahero, dayon QR code scanning. Kinahanglan sab nga magsuot og face mask ug face shield. Okay lang po sa ko Kaya ano man po siya para prevent ba na dili ta kasakitan na. Giplastar karon sa usa ka bus company ang ilang mga lingkuranan nga tagsa-tagsa aron masunod ang minimum public health standard o ang 1 meter distance. Susama gihapon ang sitwasyon sa Agora Integrated Bus Terminal nga mingaw ang abot sa mga pasahero. Yahay na lang og diskarte ang matag bus company aron makakuha og pasahero. Kini nga tong wala pay COVID, aming pasahero, adlaw gabi wala undang. Nagpahimangno sab sila alang sa mga buot mo biyahe pasulod sa Butuan City nga andamon ang ilang vaccination cards una pa musakay sa bus. Kung wala, QR ka medical certificate sa kwan sa barangay or sa city. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.